Hi, hello, hello. May buntag mga utobay hapon yung tanandra mga bayot kung asam nung namutang. Paring paglantaw na pod karon sa akong video. Ang inyong silingan mga bayot na pod diri mga bayot sa taxi mga bayot. No, gumikan kay maadto mig park mga bayot. Kani magud ko ang binhi gabi mga bayot. Hin request ay ang amahan mga bayot nga maadto kuno siya park mga bayot nga ilipot-lipot siya mga bayot nga ilupad-lupad kuno siya mga bayot. So way pagduha-duha mga bayot. Diri mga bayot. Padulong namin dito mga bayot. Actually mga bayot gikan sa among panimalay taman diri sa park nga mga tuwan mga bayot. 20 minutos ra mga bayot og dili traffic mga bayot no. Pero og traffic gani mga bayot murag maabtan kag 2 hours mga bayot. Pagabot na mo din sa park mga bayot na man may cardaan ri mga bayot pinalit na mo tong una mga bayot i-deposit nimo ang imong kwarta dinha mga bayot no kay aron makasakay-sakay ka nang ganahan nimong sakyan mga bayot dayon sa mga naay sakyanan mga bayot nga adtuan ni Karina mga bayot kinahanglan mga bayot i-swap na lang ng card nimo dinha mga bayot automatic na nang makasakay na si Karina dinha mga bayot di na kinahanglan kwarta-kwarta ng station mga bayot no gumikan kay card ra man imong ihatag mga bayot dayon ilarang i-barcode man siguro tong card mga bayot din automatic na ba kani atong sakyanan na mga bayot nakasakay na ko ani mga bayot kami duhang Karina mga bayot niya ang ending mga bayot gidagat man ko mga bayot kasukaon man noon ko karon mga bayot pag anhin mo mga bayot wa na ko sakay siguro mga bayot og hininom pa kog bunamindaan mga bayot sa mua mga bayot murag masipag isa ka bulan kog sakay na mga bayot day gid siguro ko dagaton mga bayot niya kay kani yung silingan mga bayot bisan pa og kanang duol og tunaan nga mua ang kabalayan kani adto mga bayot duol mi kani adto og kadagatan sa mua mga bayot murag dagaton sud ko mga bayot pero si Karina mga bayot baliwala ra niya mga bayot ug unsay dagat-dagat oy humana mo dito mga bayot minanhin na pod mi dinhi aning ambot mamingwit man siguro mi ani mga bayot first time na mo ning anihian mga bayot o first time na mo ning sakyan mga bayot di man ta ko mosakay mga bayot unya si Karina mga bayot di man pud siya mosakay mga bayot og di ko mosakay mga bayot hapit sila na nga tuwad mga bayot o hapit hingkulob ang ila ang pambot kani ning sakyanan na mga bayot gabangan na mo ni mga bayot no $6 mga bayot good for 30 minutes nakasakay-sakay man pugog bangka o pambot dito sa amo mga bayot kani adto pang dalaga pa ko mga bayot ba pero wa gyud ko nakasakay aning pambuta mga bayot nga tubig mo igilangaw yan bitaw mga bayot hawan kay akong agtang mga bayot na murag kaprituhan mga bayot kay perte gitaw kayong inita nakaingon ko kaning akong kapika sa ilong mga bayot di ka balong mubogsay kay wala ba sila dinhi oy tunaan mga bayot wala pud sila dinhi oy dagat mga bayot isus kay maay manday kaayo mga bayot di na ko mahadlo kani mga bayot og muuli migsikihor mga bayot og way sudan kay mga bang namigpambot dito mga bayot og managat ming duha siya raw ginig uli na mo dili mi kasugba nga lantawa ra gud na o kusgan kaayo siya mga bayot mubogsay mga bayot ako din na siyang gikatawan mga bayot kay first time gitawong nakita silingan mga bayot nga mubogsay man puday ni mga bayot sigon pa niya mga bayot kani adto kuno atong litaw pa sila mga bayot kauban sa iyang kaluha mga bayot magsalom-salom kuno sila diri mga bayot bisag inaani kunong kuluras tubig mga bayot inigudog hawas nila mga bayot kanang ilang ulo mga bayot baho pero malipayon kuno sila kani adto mga bayot iniguli lagi sila panimalay mga bayot aw kasaba overload sa ila ang mama mga bayot kay gawas sa basa pag uli mga bayot baho magid puning tubiga mga bayot kay lantawar gud po ng kulor mga bayot tin-aw pa man akong laway ani wala na mo gihuman ang 30 minutos mga bayot kay gikapoy ang ako ang kapika sa ilong bugsay sayunan gud pugang pila ka kilo ang yung silingan mga bayot lupig pa man pud oy duha ka sakong bugas aning kiluha hinsang ko di may ining tindahan mga bayot kay palit-pilit mig kalanon mga bayot kay gigutom ko mga bayot sa galing ko ko mga bayot ako tapang og bugsay mga bayot igutom man yung silingan unya kay pagpalit na mo atong mais mga bayot wa man gyud ko ganahi mga bayot sa flavor nga gibutang mga bayot kay hingon ko mga bayot og cheese ba nakaingon ko ang cheese mga bayot og powder Jesus mga bayot kay katuman ning cheese mga bayot nga nalanay unya pagkaon ako sa cheese mga bayot murag di magyud mosulod sa ako ang bubunlan mga bayot di ko arte mga bayot ha pero mukaon ko ginamos mga bayot bulad uon sa manang uyap din ha mga bayot pero katong gikaon ako mga bayot murag wa gyud tawon na sulod sa kuwang tiyan kung akong panudlanan pa mga bayot galingo gyud tawon mga bayot kay di gyud pwedeng masulod ang akong binhi mga bayot wala hing kaon sa mais mga bayot no munang hinoswag sila din ha ng ice cream mga bayot dinhi gyud mga bayot basta man hikag park mga bayot di gyud magsilbi mga bayot og wa kay sinsilyo dala mga bayot kay kaning bata mga bayot og mangayo og kalanon mga bayot di gyud moingon og okay ra mga bayot ikaduhang order na sa mais mga bayot no lahi nga tindahan mga bayot ang akong gipabutangan na mga bayot asin ra gid tawon wal galingkod-lingkod ko ani kadaplinan mga bayot ang akong kapika sa ilong mga bayot ug among binhi mga bayot hinsakay aning patong galopad-opad pag human na mo kaon mga bayot human og sakay ni Karina dito minsulod apon mi aning mura man igbalay-balay mga bayot nga iniglantaw nimo aning salamin mga bayot mo taas ang imong nawong mga bayot parihar gud puning atong TikTok man siguro mga bayot nga na effect ba kani diri mga bayot salamin imong ay atubang mga bayot imbis tarong ang imong nawong mga bayot mga hiwi sakto ang imong dalunggan mga bayot iniglantaw nimo dinha ng salamin mga bayot ayo grabe tanang gisudlan ni Karina mga bayot dili ni libre mga bayot no kada sulod ni Karina mga bayot swipe pud sa card pero okay ra kaayo mga bayot di ang maglikramo mga bayot kay mao gyud among purpose dinhi mga bayot nga malingaw ang among binhi ba mga bayot kay ug mahatag nimo ang gusto sa imong anak bitaw mga bayot og ang kalipay sa imong anak mga bayot 100% mga bayot ang kalipay sa mga ginikanan mga bayot murag sangko sa langit pud lantaw kaning usa ka salamin mga bayot mo wa man ni natarong ni ako ang hiwi daan nga nawong mga bayot hinsamot naman gyud noon si Karina og mulantaw sa salamin mga bayot bisan pa og nangahiwi hibat ng mga kanawungan kailungan mga bayot nga dagko ng mga nawong mga bayot mura man gihapon style mga bayot gwapa ra man gihapon pa rin yung silingan mga bayot murag makaingon sugag na unsa
Musakay unta ang kapi ka sa ilong anang sakyan ho na mga bayot nga mura man giwangog-wangog mga bayot gingnan ako gayog sakay ana kay narabay kaniadto nga nakita nako sa news nga wa na hinbalik nang atagak ng mga taong gisakay din ha. Imbes taas-taas na imong ilong mahimo na nino ng palwang gakulob din ha mo nang ay nalang gitawag sakay kay nalipong ko galantaw. Mo nang wa na lang sin sakay mga bayot ang yang gisakyan mga bayot kanina lang unsa man ni mga bayot oy wa ko kay balon 8 day 5 day unsa 3 day ba kani mga bayot nga kanang gabutang sa murag halap-halap ba mga bayot din nakita kuno niya mga bayot ang kahayopan kuno mga bayot nga mubugno niya niya in lupad kuno na siya mga bayot niya si Karina mga bayot nahimuot kay ko kayang gibantayan niyang papa kay niyo kunog mahagbong giinan ako di na mahagbog yung papa dahil man si pagiwangog-wangog na din ha kay gibutangan nagbelt na iyang hawak mura na siya gasakay din ha og eroplano unya nalingaw man pud si Karina mga bayot kay kanang gisakyan sa iyang amahan mga bayot gatingog man pud sa tingog sa langga mga bayot mga dagkong mananap mga bayot na nadungog man pud niya dira sa sulod mga bayot pero in fairness lang gyud ni Karina mga bayot pisa gabantay si siyang amahan mga bayot aw kaon is life gina siya mga bayot ganina ra na siyang gasima-sima mga bayot mo nang di gyud ni siya mapasmo mga bayot og magkagulakaw may mga bayot no kay mangnudlo man gyud na siya sa kanaplinan mga bayot masipag mahal-mahal na di na baliho ni Karina og mahal ba nagdili mga bayot basta kay makakaon siya ana yang gusto makompare lang po nako mga bayot ang presyo bitaw dinhi sa park mga baligya mga bayot og adto ka sa city mga bayot o sa mga normal nga tindahan ba mga bayot katunga man pud ang ila ang presyo mga bayot or ang ilang patong ba mga bayot mo nagikaingon mga bayot og business gini unya na apa mga bayot ug manhi ka dinhi mga bayot wara bagid taon o hangyo mga bayot di pareha atong basar-basar mga bayot basi pagbasar diri mga bayot murag feel nako mga bayot walay hangyo mga bayot dinha naman siguro sa Pilipinas mga bayot nakaingon ko og kanang hangyo mga bayot o naka-experience kog hangyo mga bayot kay mani ko diri mga bayot umato ko ng mga tindahan ug sa ganahan akong paliton mga bayot way hangyo fix gid tawon ang ilang mga price mga bayot ang inyo silingan kaniadto mga bayot inanang idara ni Karina mga bayot nakasakay pugog nani mga bayot galupad-lupad mga bayot ug dili kabayo mga bayot kabo mga bayot samtang mahadlok mga bayot aw lupad lagi pero inani mga bayot nga kanang mga electricity mga bayot nakita man po nako ni mga bayot kani adtos pero sa TV ragi pero na experience in silingan mga bayot wala gyud ganina gilantaw-lantaw ra namo ni sa ako ang kapika sa ilong mga bayot ug angay ba ang pasakyon si Karina ani mga bayot kay paglantaw nako mga bayot gituyok-tuyok man unya malipong si Karina ba mga bayot unya kay ganahan man gyud pud siya mulantaw o ma-experience ba niya mga bayot mo nang hiningon ko sa akong kapika sa Ingilo nga atong ipa-experience pud niya may gani mga bayot pagsakay ni Karina mga bayot gitapdan siya glaeng bata mga bayot din kaning iyang inahan sa loyo mga bayot nagistorya mga bayot nga zero na since love na since technique ka sa ilang lingwahe siya istorya mga bayot pero nakasabot ko mga bayot ug sa ato pang sugilanon mga bayot ko pahaning bata oy mura magmanika ana ba gi translate lang pud sa inyong silingan mga bayot or makasabot pud mo mga bayot ba inani mga bayot mo ikalagutan sa akong kapika sa ilong mga bayot kay ug libakon ko mga bayot makahibalod jud ko mga bayot kay makasabot naman ko sa ilang mga lingwahe diri mga bayot unang makadungog ko og libak-libak sa gawas mga bayot ana mga tawo nga masundan ako o mosunod nako mga bayot ba nga manaway o unsa mo dayeg ba mga bayot iniguloy nako sa panimalay mga bayot ang istorya ko sa akong kapika sa ilong bitaw mga bayot oy ako ra dayo ga binhi mga bayot nga akong kapika sa ilong minanhi aning park mga bayot no kaya nga ako ang bayaw mga bayot nga akong ugangan naras panimalay mga bayot kay gikapoy kuno sila mga bayot natulog ang akong bayaw mga bayot kay dugay mapugay to natulog gabi hinsa kay pud si Karina ni mga bayot ning tuyok train man siguro ni mga bayot bawo lang ka mga bayot kay balasahan ra man gud akong natagbuan kaniadto sa kabukiran mga bayot ani mga sakyanan na mga bayot nakita ra man ako nis libro pauli na mi mga bayot no nya nalantawan ako ning pika side mga bayot gasyagit man ni mga bata mga bayot murag nalipong siguro ni ug nay kabaw din ha mga bayot napud sila nating kabayo diri o lantawa